Okay, balik ta mga higala, no? Ang atong mga pangutana mga higala, no, sa ato ang FB account, no? What fire prevention tips do you find effective and why, no? So amo mong giawhag no sa pag-post sa inyong tubag og ato kining basahon on air mga higala, no? Sud sa ato ang programa. O baka ha, pwede mong mutawag, no? Pinagi sa to ang pagtuki mobile 256 1679 o baka sa 255-5754, no? So amot ato ning basahon mahigala ang inyong mga tampo unya aduna mo'y kahigayunan, no? Nga mainyo ang limited edition pagtuki freebies mga higala. Boy, no, atong basahon, no, kining tampo gikan ni Christy May S. Young, no? Ningon siyang unplug appliances when not used. Do not lug devices overnight. And most especially, educate oneself in terms of fire prevention and awareness mga higala, no? So mao kini ang tampo gikan ni Christy May is Young, no, sa ato ang Facebook account. Unya laing tampo gikan ni Sir Edward Butal, no? Ningon siya ang iyang tubag, no, sa atong pangutana. Majority cost of fire are electrical devices. So dapat i-unplug, no, ang tanang electrical devices before leaving, no, the house o baka sa inyong opisina mga higala, no. So mao kana ang tampo gikan ni Sir Edward Butal mga higala. Okay, so mao kana, no, importante kaayo na nga usay makalimot ra bagyud ta tungod sa atong kabisi, tungod sa atong pagdali-dali. Ang atong mga electrical devices, no, nalimtan na nato ang ato ang mga gipang gipang sana kanate ang mga cellphone, no, kung nagkuan ta, nag-charge ta o baka ang ato ang mga TV or unsa diha nga nag-plug paghihapon, no. Kana gyud importante og kanunay gyud ang gipahimangno, no, gani si Chief Inspector Bunrad ningon gyud siya nga ay gyud na inyo kalimti panahon, no, sa kung mo gawas mo or malakaw mo sa inyong panimalay o baka mga opisina, kinahanglan gyud siya nga i-check, no, before you leave, no, the place. So kana mga higala importante gay ug ang pagbantay sad sa atong mga kabataan, no, kanunay nga pahinumduman nga dili, no, magduwa og mga kayo o baka mga posporo, kandila ug uban pa nga makakos na siya og sunog mahigala. So importante sa na siya kayo nga mapahinumduman kanunay nato ang atong mga kabataan, no. So mo na siya nga kanang sa atong inadlaw-adlaw, no, panginawian tungod sa atong kabisi mo na nga usahay malimtan na lang ginato ni mga higala. So mo na nga ato gyud nga pahinumduman og bantayan mga higala. So karon taud-taud, no, makuyog nato si Chief Inspector Eulalio Muñez, no, ang Fire Safety Enforcement Section sa Cebu City Fire Station karong taud-taud mga higala, no. So kana kamo diha mga higala nga ato ang sukigingting pagpinaw, kamo nga naa diha pwede sad mong makahimo pod og sa inyong mga pamaagi nga diin malikayan nato ni ang sunog mga higala sa inyong panimalay, sa inyong diha, no, sa inyong tindahan baka o sa inyong panginabuhian nga naay mga electrical, no, mga devices o haduol, no, sa kanang mga butang nga posible siyang maoy hinungdan, no, o anak magsugod ang sunog mga higala. So importante kay na siya nga ato gina siyang hinumduman kanunay, no, ang pag-inspection kanunay, no, ang pag-monitor kanunay, ang pagsusi kanunay nga safe ba, no. So mana nga at least maanad pud sila mga higala nga kanunay nilang ma-check ang ilahang mga devices, no, mga higala. Okay, so ato na ning paginhawa og gamay si Chief Inspector, no. Yes, si Inspector Muñez, no, ato ning pa ginawa og gamay kay taud-taud ato nirong hangyoon, no, sa pag-provide nato og mga information, no, kabahin sa ato ang topic karon mga higala. Okay, so okay, ready naman siguro si Chief Muñez, Chief Inspector.
Muñez Fire Safety Enforcement Section sa Cebu City Fire Station. Sir, mayong buntag. Good morning, sir. Unya sir, ayaw kalimti pag greet ang atong mga kaubanan no sa Cebu City Fire o ingon man sab sa atong mga mahal sa kinabuhi. Okay. Tats. Good morning, Tats. Good morning, sad sa ato ang mga kwerpos kabumbiruhan sa Cebu City. O ako ang the only wife, si Marina Muñez. The only wife yun, sir, ha? Oo. Game pasayos, good, sir. Sige, sir. Go ahead, sir, Muñez. Sa tanan sa mga fire volunteers sa ato sa Dakbayan sa Cebu City. Good morning. So, mahing buntag, no? Kanatong tanan. Sir, una siguro sa tanan akong pangutana nimo base sa ato ang natala, no? Pila man ka mga fire incidents, sir, nga na record ninyo dinhi sa Cebu City nining tuiga? Unsa may mga datos nga dala nimo diha? 2014, 2015? Sa 2015 na to, sir. Yes, sir. Okay. Starting from what month, sir? Depende mo kung sa imuhang naa diha ron. Sa Dala tuwa nimo. sa 2015, no? Ano na lang tay sunog nga naiagom sa Cebu City, no? From January, no? 2015, we have 25. 25, ha? For the month of February, a total of 22. Oh, Yeah, from March 1 up to present, no, today, okay. we have only 4. So, mukabat na tagkuhan dahil, sir. Mukabat na ta og 51. 51, sir. Total. Kadaghan, ha? Pero most of the fire occurrence, no, nibutang lang dis mga crossfire, no? Muni ang mga Taas kuhan. na to rating. May kinatasaan nga hinungdan. Taas mong nga to ang temperature, no? Okay, Oo ba? Tinood. So, kini sir, no? Sud lang sa tulo ka buwan, na adun natay 51 nga mga fire nga na record. Yes, sir. Okay. Sa ballpen, sir. Yes, sir. So, kining maong dato, sir, kana para ninyo unsa man siya? Alarman, dako na ning alarma para nato o kuan pa ni siya? Murag makaingon ta nga average sila ni siya nga kuan. Unsa man siya nga datos? Kung ikaw mo interpret ano, sir? Actually, sir, ni lower nga to ang percentage rate comparing sa 2014. Good. Good news, sir. Kay we have the rating from 2014 for the whole year. We have 54. Okay. 54. Alright. Yeah. Sa tibok tuig na. Oo. Okay. Nya karon sa 2015 nga tulo pa ka buwan 51 na. 51. Pero grass fire, more on grass fire man, Grass sir. fire ang kasagaran. Grass fire man. Sir, base sa atong natala, unsa may mga kinadagkuan kayo nga sunog asa dapita? Ang mga nahitabo sa ato din sa Cebu City. Recently, sir, katong sa karong buwan sa Marso dito to sa kuano? Dito to sa itong lugar nga Karing kuan, sir, katong sa Pardo. sa Pardo. Nga naamon toy nabati nakalas dito. Wala ra, sir. Wala ra. Wala ra. Mas maayo. Tis kuan ra gyud, no? Ano na tayo residential to, sir. Residential ra ang mga ano. Pilay estimate ninyo Sitio ato, sir? Kawayan, Sa Kawayan. Lusimba, Barangay Pardo. Mga pila to ka balay, sir, na kuan na to? 60 affected residential houses. Oh. So, Mote pinakadako na tong Sa karon tuiga. Sa karon ng tuiga, no. Okay. Katong sa Pardo. More atong mga sulog itong karong from January to March is grass fire. Kiniri dako-dako nga kadaot nga na hiagom sto ang Dakbayan sa Sugbo. Karon tuiga. Okay. So, balik ko na ta, sir, kung atong ikumparar kini siya sa last year
nga aduna tay 54 nga natala unya ikumparar na to karong 2015 nga nisod pa ta sa Month of March. month of March niabot na tag 51 murag hapit na si mugukod sir. Hapit na mo kod pero Hapit na grass mugukod. fire basta. Pero grass fire asad. Katong sa niaging kuan sir, niaging tuig unsa man toy dako gyud sad nga hinungdan ato sir. Naa kay record diha. Sa 2014 nimo sa may dako nga cost gyud ato pod. Kay base sa tala nato sa Region 7, ang pinakataas no matod pa ni Chief Inspector Bunrad ningon siya nga electrical gyud kuno no ang kasagaran. So sa ato gagmayra. No? So unsa toy cost gani sir? Sa Cebu City Sa asa ka sunog, sir? sa March sa 2015 More on more on grass fire. grass fire. So moyong ka grass fire. More on mga rubbish burning lang. Okay. Mga negligible damage. Okay. So dili ra kayo kuan. Dili kayo alarming. Hindi kay alarm ang iyahang cost, no? Yes, sir. So kining sa electrical sir ikapila na ninyo nga kuan base sa inyong na record. Sa to sa Cebu City lang ha. Kay ang report ni ang datos ni kuan sa BFP 7 nag-ingon man nga Unsang buwan na, electrical. what month, sir? Karong tuiga po to. Karong tuiga, sir, ato ang based on our record, in January, we have 14 cause of electrical fires. Okay. So kana no electrical. For the month of February, we have February. 10 Okay, very good. Electrical gyapon ha? electrical, sir. Okay, 10. Nya Sa month of March, 0 ta, sir. zero ta. All right. So kini siya sir mo ni ang mga datos nato no nga natala 2014 ug 2015 Yes, sir. nga panghitabo. Sir, imo namang gisgutan unsay mga naka-contribute ani sa number no sa fire incidents. Mao naman to imo naman tong gihatag. Unsa man ta sir siguro arita sa pangutana nga unsa man ta kaandam no dinhi sa City Fire Department. Labi na gyud sa pagresponde na to sir sa mga fire incidents. Kita sa Cebu City. Akong nanotisyahan sir daghan naman kayo tang mga barangay no nga nag-organize na sa ilahang mga fire brigades. Yes, Dako ba ni siya ikatabang sir na to? Sir, dako kay katabang na to nga to ang mga volunteers, no? Kay in times nga needed ta og mga manpower, 100% sila nga ready. Okay, good. So sir sa ato sa Cebu City, unsa man nga mga barangay nga naa gitay aktibo kaayo nga mga fire volunteers, no? Sa akong nanotisyahan naatay Apas, Yes, naay sir. Pardo, Natay Santo Niño, Santo diri sa Niño, Cebu City, natay Santa Cruz, Santa Cruz ha. Tejero, natay Hipodromo, Okay. natay diri sa Labangon. Oh. No? So nag-awhag, nag-encourage pa mo sir sa atong mga barangays nga kinahanglan mag-set up gyud sila ani mga fire volunteers. Natural, Labi na sir. gyud tong kasagaran na araman diri sa ubos no dito sa lagyo nga mga lugar dili man kayo wa man kayo mga insidente. The better good ato ang 80 barangay sa Cebu City. Nga mas Natay- mayo gyud unta. natay mga emergency response team. Mm. Labi na in the occurrence of fire, kay sila before sa arrival sa fire department, nga doon na mahimo ang barangay. Mga emergency team. Kay sila man gyud mo kanang naa diha no sa lugar. Immediate response, no? Immediate response ilaha gina. So sir, unsa man mo ka kuan karon kung magisgot og pagpangandam, kumusta man ang inyuhang mga gihimo ka nga karon nga mga training ato sa mga kabarangayan, ato sa mga private uban pang mga organization, kumusta man? Okay. Sa ato adre sa Cebu City, no? 100% kita nga niawhag nga ready ta sa response in case of fire emergency. Nya dili lang ka lang ato ang pagresponde nga ready ta sa in all times
doon na pagitay gihimo nga malikayan gud nga way sunog wa tay respondihan sa mas pag-edukar sa tuang mga katawhan dinhi sa tuang syudad sa Sugbo, paghatag og mga impormasyon, no? Importante kina nga may edukar na tuang mga katawhan nga malikay gid sa sunog, wa tay respondi nga maahigom, no, ato ang mga katawhan. Nya doon na tay mga pagtulunan sama sa mga trainings nila sa barangay, sa private, ug sa mga eskwelahan ato gid silahang giawhag nga ilaging tagaghigayon nga maminaw ug magkat-on sa tuang mga safety nga mga pagtulunan sa Bureau of Fire Protection. Sir, unsa may mga kuan karon? Unsa may mga kanang programa karon nga inyong gipasiugdahan sa BFP Cebu City diha, no, sa kanang pagpangandam. Apan imo lang ning tubagon, sir, ha? Human lamang nini ato pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon. Kahibaw ba mo unsang rehiyon sa nasod ang adunay labing daghan nga kaso sa sunog? Sumala sa National Statistical Coordination Board, ang National Capital Region kun NCR, ang adunay labing taas nga kaso sa sunog niadtong 2010 hangtod 2013 o 3,691 ka mga kaso. Gisundan kini sa Western Visayas nga adunay 1,476, Calabarzon nga adunay 1,349, samtang ang ARMM, Caraga ug Mimaropa ang mga rehiyon nga adunay labing minus nga kaso sa sunog sa nahiskutang mga tuig. Kini si pagtukirak sa naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita ang adunay kalabutan sa atong kalambuan. Mipahimangno ang Department of Health kun DOH7 sa publiko nga mag-amping bahin sa mga sakit nga makuha panahon sa ting-init. Matud pa ni Ligayang Moneva, Health Education and Promotions Officer 3 sa DOH7, nga likayan gayud ang pagbulad ug maayo sa init gumikan kay mao kini ang hinungdan sa dehydration, heat stroke, skin cancer ug ubang pang matang sa sakit. Gikan lamang sa alas 7 hangtod sa alas 9 sa buntag ang oras nga mahimong mabuwad sa init ang usa ka tawo. Kinahanglan usab nga moinom kanunay og fluids sama sa tubig aron mailisan ang singot nga ipagawas sa lawas. Angayon usab bantayan kadto mga idaran ug mga babaeng ana sa menopausal stage tungod kay sila maoy dali masakit sa kainit sa panahon. Gidasig sa DOH7 ang pagkaon og prutas ug utan ilabi na sa kabataan ug labaw sa tanan ang balanse nga pagkaon ug kalimpyo sa panglawas. Kung dili kalikayan nga mogawas bisan utong tutok, kinahanglan magdala og payong o bisan unsang proteksyon sa init sa adlaw. Sugdan na ang pagtukod sa bag-ong merkado publiko sa Barangay Sentro sa Dakbayan sa Mandaue karong bulan sa Mayo. Matud pa sa Market Administration sa Dakbayan nga si Muselin Suliva, nasugdan na ang pagguba sa karaan nga building karon nga nakabalhin na ang Police Station 1 ngadto sa Senior Citizen Building sa Sitio Tribunal sa Maog gihapong barangay. Naglakip sa ugmaron sa mga lugar maong maayong drainage system ug palapdan ang dalan. Kahinumduman nga gibalhin ang nahiskutang merkado tungod sa pagkasunog niini. Resulta nga nagtukod og laing merkado luyo sa Mandaue City Sports and Cultural Complex apan mingaw tungod sa gilayon. Nasamutan pagyud kini dihang naigo ang 7.2 magnitude nga linog ni atong 2013 diin gideklara na kining peligrong gamiton. Ug maong kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag. Kung ikaw 12 hangtod 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA usa ka leadership ug citizenship development program alang sa kabatan-unan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro ug download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haines Street, Cebu City, 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 Local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAers. Ang pagpanawat sa mga aplikasyon kutub Marso 7 tuig 2015. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa mo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba ka nanay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.
Okay, balik ta mga higala. Kuyog yapon nato si Chief Inspector Eulalio Muñez no sa Cebu City Fire Station no. So, Chief Inspector, before ta nag-break, nangutana ko nimo kung unsa inyong mga programa karon apan sa dili pa nako na sir ipatubag nimo. Ako sa ning ipasupot ning mga pangutana sir. Kumusta man ang Cebu City Fire Station karon? Unsa may mga challenges nga inyong na encounter sir karon sa atua sa Cebu City Fire? Sa may mga kakuwangan nga imong nakit-an ug naobserbaran nga angay untang matubag dayon? Una sa tanan, kanang nga ito ang mga higpit nga mga kadalanan. Usa dyan na sa mga rason nga ano nga maglisod nga ito, maneuver nga ito ang mga fire trucks. Okay. Kaya na sinati na nato katong mga barangays na reblocking na. After niya ito, doon ay sunog na mga panghitabo. Wa na gyud kadako kay dito nang makasud nga itong fire trucks. Sir, kumusta man ang ato ang mga ekipo, mga panginhanglan, kumusta man sa Cebu City Fire? Nga ito ang mga fire trucks no, atong ipaningkamot nga magbaguba karong adlaw kay atong paningkamoton nga mahuman gyud ug ma-refer gyud diha dayon kay ngano ang atong mga fire trucks kuwang gyud no. Salamat sa ito mga volunteers no sa mga barangay no nga doon natin sila yung mga fire trucks nga makatabang maka-augment na to panahon sa operasyon. Ang sa kuan karon sir si Mayor Rama siyang administration kumusta man ang iyang abag sa diha sa ato sa BFP? Very supportive kay nga to ang mayor no sa to ang kabiruhan sa Cebu City. So sa may mga gamit sir nga na kuan ro panahon sa iyang administrasyon. In times nga doon natin request iya gyud nga timanon. Tabi na gyud kung fire trucks ang ato ang dapatan. Tangay salamat mayor sa imong suporta sa Cebu City Fire Station. Sir, balik ta sa pangutanan nako kaganina. Kumusta man ang unsa mga programa nga inyong gipasiugdahan karon sa Cebu City Fire? Usas to ang highlights ron sa atong program sa Fire Prevention Month. Kini nga to ang Second Fire Olympics nga gipihigayon sa Cebu City Fire Station no. Nga mahitabo kini karong Marso 27 sa Ayala Ground. Okay, karong Biyernes. Biyernes na siya. Biyernes na siya. No, Biyernes siya March 27. Gilangkuban kini sa mga barangays nga dunay mga fire trucks no mga active kay na sila nya dunay competition no enhancement gyapon para pag ready sila sa ilahang mga tulumanon in case nga dunay responses sa Cebu City nya dunay sa mga barangay category nga katong way mga fire trucks para sa sila nga ready sa sila nga dunay mga sunog mga panghitabo nga dunay sila mga initiative ng makatunan panahon sa sunog sir. Chief Inspector Muñez sir, siguro agi hinapos unsa may angay nimong ika tambag no ika rekomendar ngadto sa mga suking tigpaminaw labi na gyud no kining angay paglikay no sa sunog sir unsa may imong ika hatag nila nga mga sugyot baka o rekomendasyon. Unas tanan sir, manghinaot ko nga tanan nga mga katawhan tuwa sa siyudad sa Sugbo magmatngon. Nya gawas lang sa pagmatngon kung unsay ilahang makatunan sa mga fire prevention tips nga to ang naauhag atong nahatag nila impormasyon atong i-practice dilang kay pasagdan lang no unsay atong makatunan ato i-practice dili kay ato lang ng pasagdan kay sige lang gud ta og training seminar na palapos na spikas dunggan sa tuang mga katawhan, doon lagi mga panghitabo nga sunog. O doon na may mga sunog nga mahitabo sa tuang palibot sa tuang katilingban, mutawag din tas tuang kwerpos kabumbiruhan sa atong HAT 160. 160. Okay. Doon na sa tay 2560541. Okay. Doon na sa tay 2560542. Pinakadali nga pagtawag, pinakadaling pagrespondi sa atong kwerpos sa kabumbiruhan. Chief Inspector, daghang kayong salamat sir sa imuhang panahon nga imuhang gipaambit na mo karong buntagaw nya sir na kay gipangda nga kuan ato ning ipanghatag no mo ni ang fire safety tips no ubay-ubay nindot gyud ta ni sir kung igo pa unta atong panahon nindot gyud ta na ni atong i-discuss apan sige lang naa dinhi no ang atong mga telephone numbers nga naa dinhi mga safety tips na sad. Yes. So, Chief Inspector, salamat kayo sa pag-usab sa imuhang pagtambong karon nato. Dahang salamat sa sir no.
Okay, mga higala, mao kato si Chief Inspector Eulalio Muñez no, sa Cebu City Fire Station. Ako sa ni ipasupot mga higala ang mga dugang no, nga pahibalo. For your seminar and training needs, contact Eduardo Oboitis Development Study Center at 35 Lupicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Oboitis Development Study Center, where a meeting of minds takes place. Ang Ramon Oboitis Foundation Incorporated Eduardo Oboitis Development Study Center manawat na og mga aplikasyon alang sa ikasiyam nga tuig sa Young Minds Academy o sa Leadership and Citizenship Development Training kini og 17 ngadto sa 20 anyos og o Generation B ngadto sa 12 ngadto sa 16 anyos. Ang listahan sa requirements of application forms mahimong makit-an og ma-download sa www.rafi.org.ph/YMA application. Kutob Marso 7, 2015 ang pagpanawat sa aplikasyon. Alang sa dugang kasayuran, mahimong motawag sa 418-7234 Local 112 o kaha mo email sa ginny.leia.tan@rafi.org.ph. Mahigala, to be able to achieve our brand promise of elevating lives and communities we serve, we are looking for qualified and competent job candidates for the scaling up and expansion of our services. So mahigala, mao kini ang mga bakante no nato sa Rafi Microfinance. Una, trust staff or loan officers. Ang trust staff or loan officer is responsible for group formation and management, savings and credit collection, client group trainings, loan utilization checks, and supervision visits. Mao kini ang mga requirements. Preferably a graduate of any commerce or business-related course but college level are welcome to apply. Preferably with working experience in microfinance, community organizing, or related fields. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, must possess driving skills, license, and can drive a motorcycle, willing to go on daily field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, Leyte, or Camotes. Lain pa, bookkeepers is responsible for the accurate and timely recording, classifying, and summarizing of branch transactions. Mao kini ang mga requirements: graduate of any accountancy or management accounting, preferably with work experience in bookkeeping, possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. For accounting clerk, shall be responsible for assisting the branch in updating and keeping accurate, timely financial records in accordance to the internal control policies. Ang mga requirements: graduate of any accountancy, management accounting, or business management with or without experience, at least 20 to 25 years of age, with good analytical skills, literate in Excel, and with experience in enterprise resource planning program. Possesses an interest in uplifting lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. Qualified applicants must submit their application letter, comprehensive resume with recent 2x2 ID photo, and transcript of records to the Human Resources Department, Ramon Oboitis Foundation Incorporated at 35 Lupicina Street, Cebu City, or email at rafi_hrd@rafi.org.ph. For more information, visit our website at www.rafi.org.ph. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Mahigala, wala na gyud kitay panahon og dinhi natapos atong tulumanon. Sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Miss Roxanne Catalan, ang ato ang program manager, ka Ma'am Heidi Palapart, ang program director, ang si Ma'am Dumi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Moingon na lang ko mahigala. Hangtod sa sunod semana sa samang tak na adlaw istasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Kung
Kung ikaw 12 hangtod 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA usa ka leadership ug citizenship development program alang sa kabatan-unan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro og download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haines Street, Cebu City, 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 Local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAers. Ang pagpanawat sa mga aplikasyon kutub Marso 7 tuig 2015. Kahibawa mo unsa ang kasagaran nga hinungdan sa sunog niadtong 2010 hangtod 2013 matud pa sa National Statistical Coordination Board. Ang kasagaran nga hinungdan sa mga sunog niadtong mga tuiga mao ang 29.6% faulty electrical wiring or connection, 25.9% unattended open flame nga naglakip sa neglected cooking or stove, cigarette butt, torch ug kandila, ug 3.9% neglected electrical appliances and devices. Kini si Pagtukirакса naghatod ng mga gagmayng kaalam. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.